Pa rin ako. Tara. Muna ganahan mo. Lubog-lubog? Oh, ganahan ako. Ina dia. Ah. Sapa may lain ani? Oh. Nangita pa siya oh. Nangita pa siya. Lisod nga. Oh. Dalan. Na pay lain. Mana sikpit nga dalan? Oh. Ya, ari mo agi ha. Ha. Oh. May lain. Padala. Oh. Kaniha raman min abot ko asam guru. Nakuan guru naputlan guru kadina. Wala din. Dili na kadahagan. Di kadagan? Alandre guys, bantulinaw guys. Katawa-katawa na kung kumpare oh. Katawa. Wala iki atrasan ani. Grabe. Wala iki atrasan ani. Pastor, asa mas pastor? Naguud. Nag-uod si pastor ay. Oh. Kasi pare na ko. Elmer oh. Ganahan ko yang dalalan ng nana oh. Nagala ni nani. Bate pre, pre. Wala dumugan. Pre. Bira pre. Guys, paabot mi pre Elmer. Da, mugaya ni Goho oy. Ngay go pre Elmer. Mau pa day pag-Goho. Pre Elmer pa. Okay. Kita. Kulang ra ko nila. Ni driver kaya rin ni. Diri running. Timang gamayar ni. Gamayar mo Napay lain ning dalan diri. Pre, Oh. kanang pinakalisod gyud. Ato, ubos. Ko ilawas ning motor ako. Lakaw mi guys. Lakaw kay layo. Ilawas kilahan day. Ah. Asa dito? Di na mal. Pati yung lapukan na day. Ina nila, komen niya maglangit na niya no. Ano nila Ano ni maglangit guys. Baba pa di ay. Guys. Ato mig maglangit guys. Oh, kay sigad plaga kuno hay ka. Guys, wow. Maglangit oh. Swimming pool oh. Plaga ni guys, located sa plaga. Plaga ni guys, plaga no, maglangit falls. Kalauma di ay oy. Tubig oh. Kinsa tong ganahan mong suroy dire, welcome. No. Ndot kayo. Gambak ti. Ako. Pre Elmer oh. Ako maambak ko ron dia. Ambak siya. Maglangit plaga ta sa ano ni guys. Ay tubo ang tanan ninyo. Oh, ambak. Oh, ambak ko kumpare. Okay, langit full. Plaga ta sa ano. Ha? Kalauma no? Wala karon po kari dire? Ay taliguan nila dire. Pare, maambak na siya. Oh. Maglangit full. Okay, nandot kayo ligo Andre guys. Nakisa to yung ganahan maligo. Welcome dire oh. Asa mong dapita sa kalibutan. Welcome mo Dres Pilipinas. Talaga ta sa anon. Oh. Oh. Welcome are. Welcome. Duta. Hindi mo ganahan atong maligong lao, maari oh, mabaw. Oh. Ganahan mo magkambo-kambo, dari pa ro. Oh, nag-shooting si Jason Statham, guys. Ito ang
Mga transporter. Oh, To. Direct. transporter to. Jason Statham. Pagdaing kanimo, O Diyos ang kinabuhi ko. Pagsimba, O mga pagdaing ko. Maayo mo, kanunay nagsunod ako. Kanunay akon ko, hangtod sa katapusan. Magasimba, huwag kinutuban ang grasya mo gugma. Ikaw akong bunga. Diba? So, 100% bagina siya nga sa gisulti ni Ginoong Hesus is 100% mao gyud diya nga gisulti. Pero ari ka mutanaw sa tawhanon, dili gyud tanan nga imuhang mutanaw ka nga dili gyud tanan. Ha? Ug ang sanga mo walay sakit niya, sakito ng punuan. Unsaon man eh? Ha? Kadaugon ako sa dihog mo. Namalapag ako tungod sa dihog mo.